Hi guys! I'm back mga kakabsat. Tata kaduan tayo mamang nga ko agpapintas. Amunan. Lip balm, Vaseline. Kabalin ti bibig. Tanong lumamuyot ka na. Sumaron mag. Toner, Nivea. Tanong may ikada kita ko. Rugrugi na tarupam. Sige. Pulagid. Sila pa sumain si kakabsat niya. Skincare. Pangrabida ta kakabsat. Pagpasensya nyo yung background music kung ta ubibuhay na tanak ko. Sige, paypay. Tanaw, mamagaan. Sumaron mag Lux Organics, Age Repair, kunana, serum. Patak. Naina, nagkadulaki din ay kaabilnan. Sige. Blend. Kunana mag, nay. Asli pay suma si ka. Sige. Sa plate. Sige. Pay, tanong mamagaan. Sumaron naman kakabsat. Whitening serum. Lux Organics ulit. Sige. Talaga amat si ka Nay. Puuna yan. Puunay data nga pinagpapintasan. Tipat. Tapis sa atan. Nararamidan na siya. Sige. Malpas mo data. Paypayan na pa. Ito mamagaan. Sumaronaw. Moisturizer. Celitec. Tataman ni. Nalipatan na nga nagkabil ti ko ay serum ba ajay nagkabil ti ko so kasi ti tsura na tatay so agdubli damdama ulit ata ngay na kasla da pinagbaliw na mo wamot si ka sigilat ta umisampay maut nata di ay serum ba ajay ay cream. Ngayon na. Nagmayatag. Slapay-pays ni. Sige. Pintasan ay lumaban. Inik ka nalat moisturizer. Nalipatan na tatay nga. Nagkabil ti ay cream. Inik ka na basay. Data lang kabagabsat. Nalpasan. Dito skincare nan. Pangrabe ay. Tipat-tipatan na pa yata mata. Ay, pintas ko naman. Salamat sa panonood. Bye-bye mga kakabsat.